Ya di diri handog pa niyo 25 ka tuig. Mayong hapon. Oh. Unya. Patay mo ang padron nga lagot man kayo ka. Nangomentaryo ra ta ni mga sabadistang dagko nga sige pang hilabot sa Katoliko. So may itong concern ani. Unsa man katong sabadistang mamalitay kalag, bro? Straight to the point. Anong nakaingon mo ka sabadista mamalitay ka lang? O sa may panglantaw ang kasagaran mo gud ani mga 70 Adventist General Conference. Unsa may ano na mamalit nagkalag. Ito na talag kay matud pang bro Ariel Amores saksi man na siya diha kay sa Bukidnon kay taga diha ang puday na. Ang mamalitay jud ay nagkalag kay tag 500 na 300. Oh no. Mao din ang ilahang trabaho dire sa among barangay nga imbitahon ni mga tao pa seminar tagaag tag 600 ang ulo. Kay pagkahumag seminar papilapos form kay bunyagan. Straight to the point. Kay bakag pa na naontay ni alang-alang og atubang ni Ariel Amores mahitungod ang gipangtabi ni bro Ariel Amores dia nga mamalitay na silang kalag kay binotbot pa unta sila mo atubay og binotbot pa na kusgan kay sila mo atubang na. Apan kay binotbot man day na kay ay tinuod man day na nga namalitay kay atubang anang isyu ha nga pumalitay din na sila kalag. Wagyo bisan kuan nila, wagyo bisag mga 3 media nilang niyo. Ako saluan ng timaha be. Ato nang hisgutan kay murag pamersonal man ang imo. Tung sayo na wagyo. Wagyo, wa may komentaryo dito. Wala may pasamong-samong. Bisan si kuan si Ginjato Mitchell Bendilio nga magsigig pang kuan pod pangatake wa man gani ni Mario about ana. So mamalitay jud kalag. Sao naman nato ning sa ato pa kung wala ni atag action ning mga general conference bote pasabot kining mga isyu tinuod. Tinood na. Straight to the point. Bro, silent man shit man na. So kana siya wala na. Malagi. Mo na silang itas kalag nga nailad. Kamo unsa may inyong pagbiyo point view sa inyo dira mo mamalit og kalag? Dili ra bro, ang amo naa diya sa gipadayag 22 bersikulo 11 pasagdi ang dautan pagbuhat sa pagkadautan ang matarong padayon sa matarong ang malaway magpabiling malaway. Ang amo lang ang yaw lang namo amo lang isip ko unsay nadogo kung nabasa namo sa Biblia. Sa to ba di ay Brad? Kani ilaha kay gipalit man ning kalag og sa alimbawa murag unsa man ni negosyo sakto na ni nga korporasyon ning ilaha kalag gibaligya. Wa gyud si Peter Pendon nga ang gituokod ni Ellen G. White kuno negosyo mo na mga membro mga negosyante ay. Diba? Bakit atong gipost ni Bro Jomel Baloria nga gituokod ni Ellen G. Dayon sa nga kuan man ang gituokod ni Ellen G. White korporasyon. Negosyo. Di ba? Di nakabalo ba ni mga membro ani nga under silang negosyo nya asa may inyo ang kuan ron kanang benepisyo. Bisan gani kamo, gani mo benepisyo gani sa ospital, nawa tong usa ka kuan evangelist nga hospital. Nawa tong usa ka evangelist nga hospital. Na sponsor nga Carlo Maray. Nagsigig pangayo, ano bro ba, ang pastor baling tambuka, manday ang kuan ang mga evangelist mo tagaag na kong suporta kay mo'y na malay-balay, mo'y nang saka-saka ng balay, awan ang pastor may baling tambuka di ikotse pagani dagway. O di ba? Adto-adto lugar. Ang evangelist ga bike-bike ra. Kay nag-bike-bike ang uban mangayo mangutang pa. O ga bike nya hiwi pa jud ligid nga bike ang pikas gana isa gana. Okay, wala ba ka palit ba? Munay dakong problema dia bro nga luoy kayo ba? Asa ang benepisyo nya ulog-ulogan igsuon kung di ka mo padayon kung dili kay ngunani. Kinanglan manginabuhi kita pasag din ang pangkalibutanon wali handig ngunana. Di kani po waton. Nas ikitib. Nas ikitibes. Kani General Conference man siya. Usaya una ninyo kaputong tao kuno si Ginoong Kristo. Bro, ingon si Pastor Olel kauban ni Leomar Balasabas bro. Ay, permi naman namo nang giusay ni Peter Pendon. Nagdebate pa magani mi ana. Kumusta man taw? Lantaw ang debate sa YouTube. Ganahan ka mo lantaw. So, bro, ako lang concern ba? Kani si Ellen Goldwhite, kamo nga mga Del Septimo Deo, gatoo ba mo ani isip propita o wa gimo gadawat aning Ellen G. White? Tawat na isip propita o bisan sa iyang mga writings pero ako pa nang gisusi ang writings kung tinuod ba o bakak ba kay ang gaingon man gud ang kasulatan kung dunay
nagpailang propeta susiha ang iyahang mga panagna kung do na bay yat kung do na bay wala matuman kay munay usa sa timailhan nga siya bakakon ang usa ka propeta. Pero dunay akusasyon nga si Ellen G. White dunay panagna nga wala natuman atong 1844 kung wa ko masayop nga mobalik ang Ginoo. Pero kato siya sa ako nato nga si Ellen G. White wala pa to siya ma-SDA ato dili pa to siya. Okay. Sige. Di lang ta mag-isgot ana. Uy matod pang brother Jonel Bulala, Pastor Borot, 5 membro alaot patay. Di lang ta mag-isgot ning giingon nimo ba nga gipangbaligya ding mamalit ni kalag ni mga general conference. Straight to the point. Kauban na mo dire sa local conference. Dire sa Mabinay. Kauban na mo gwali atong kaniadto. Giingnan nga kuanon taga-negosyo, taga-sweldo. Oh. Karon ninanghid sa among leader ni Pastor Abraham, Pastor ako adto itong dawaton. Di katong gipangluha kaniadto, katoya mga gipangwali nga sama sa amo mo na giingon nga iya ra pud ikaw og balik daw sama siya sa iro. Daw nga mukaon sinuka ba? Muna siya. So, bali, perting depensa sa inyong tinuuhan niya pag na-convert na sa general, yan ang gidaot, ana? Dili. Gidaot po niyang general, posible ipaingon ana. So, iya dyan ang gikaon niyang mga pangdaot. Kay tungod lagi sa kwarta. Kay ang kwarta karong panahon na, usam pugos ginooron din his kalibutan. Mondagan kayong tungod sa kwarta. Mamiya sa to, pamaliton. Mo na pamaliton, aning ubang sikta, sulod dayon. Di ba? Tungod sa kwarta. Di nawa na nagmatter sa iyahang conviction dia sa Ginoo. Muna di akong problema dia. So perting looya gining mga nasakop aning general conference ug mao kanila mga membro ay pinalit ra dinhi. Pila. Straight to the point. Pud kabulat tong pirme gi yaw-yaw ni Bro Ariel Amores sa iyahang live nga kana mamalitay ni mao ni mamalitay na sila na 500 ay 400. Ipalista. Kuyawang kinintos. Mura din eleksyon na yung trabaho. 3 media na lang niya tubang, wala. Kaya nga naman, guilty. Di ba? Guilty na taong na. Di ba man niya tubang? Sa to pa tinuod na. Matod pa ni Benny Medel, pareho di ay na as membro ni Kibuloy. Mag 5-6 para makahatag sa ilang kuta nga gipangayo ni Kibuloy. Ilang pahita. Straight to the point. So muna resulta bro anang sa ilahang mga kuan dayon komentaryo mao na basta naay kwarta andam na dayon mutuoy sa kamatuoran. Banatin na banatan manggunato na kay matud pang Jerry Masikampo katong gabi or ato batong usang gabi ningon siya nga di ba general ha? General ha? General Jerry Masikampo ba atong general nga nagpaila pug kunong gahi-gahi lagi kay theology pud lagi kuno siya diha nag-eskwela. Akong gipangutana kay ingon siya nga kami kuno mga offshoot may mga nanggawas media niya nila nya mga streo. Akong gipangutana ang kanabang wala naapil sa relihiyon kanabang dili apel sa SDA wala ba nay kaluwasan adi pud siya katubag. Sunod na akong pangutana kay niingon man ka nga kanang SDA mo ilawas ni Kristo ang akong pangutana. Kuan kani wala pa natukod ni Ellen G. White ng SDA wala dai ilawas si Kristo. Dyan itubag, di ang nagkatuiris, ako niya itong i-post, kay naman toast live na mo itong Bernie sa gabi Pertis ka pula. Munang, kung ato ang punto, ang give point diya nga katauhan, wala na siya nagmatter og ngalan, nagmatter na siya sa pagtulunan. Mamugay iyang ipalusot. Nga, mga offshoot ramin nila, mga line na mga iyan na sa kuan, kaaway. Muna siya isyuha niya, karon sila may kaaway na kay ning bulag